The Rock News. Isip selebrasyon sa National Kidney Month, usa ka medical mission ang gipahigayon sa City Health Office inabagan sa Loving Presence Foundation sa mga nagkadaiyang distrito ug barangay ning Dakbayan sa Bislig. Lakip sa mga serbisyong gihatag mao ang dental, eye and ear checkup ug pagsusi sa ihi sa mga batang nag-edad 5 hantud 6 anyos. Ang atong activity karon mao ang giingon og National Kidney Month. Nag-celebrate na sa National Kidney Month. Okay. Tapos, ang ato karon tema sa atong Kidney Month is matatag na bato sa kapanahonang ito. So, ang atong target ani sir, mao ang mga bata nga nagpangidad og 5 og 6 years old. Mga kindergartens og mga daycare pupils. Sila ang atong target focus sa ato ang programa sa Kidney Month. Kay ato mang eksaminon ang ilang ihi. Aron matsuta, aron matanaw kung aduna ba'y problema ang ilang mga ihi. Mientras, nagatubo, mga gagmay pa sila nagatubo. Atong matanaw ang ilang mga kidney. Tama ni sa 23 nga activity. Tanan nga mga distrito sa barangay mga goy og mga barangays nga within mga goy zone may among ginabisitahan. Ang amo mangyud unta nga programa is more lang misa urinalysis or urine examination. Pero among gi-package kay aron pod adunay mahatag pod ang uban nga mga grupo sama sa ato ang giingon og Loving Presence Foundation nga sila gyud ang ato ang partner sa City Health Office when it comes to kana mga service health services. Mao na nga niya karon ang atong Loving Presence Foundation naga-examine sa mga mata sa mga kabataan o sa dalungan sa mga kabataan o ning connect pud ta sa ato ang dental, naghatag pud sila og mga toothbrush sa atong mga kabataan og tungod kay Nutrition Month pud karon naghatag pud tag feeding sa atong mga kabataan after sa atong activity. Staff sa CHO og sa Loving Presence og sa tanan ga suporta, salamat kayo maayo ning mga programa nga aron usab ang mga ginikanan usab makahibalo sila kung ngano man diay nga kanang kanang ilang mga bata gipanghilantan. So aduna nay pinagi ini, aduna nay mga learning nila nga ingana diay ang sistema nga in kaso nga naay mga hinatilanat kinandi na magpabaya sa mga bata kun dili ipa-check up nila kay basic aduna nay mga simptoma sa kidney. Dako ang pasalamat ni Karamcam District President Perseliano Mercado sa lakang nga gibuhat sa CHO ug sa pagpili sa ilang lugar nga usa sa mga benepisyaryo kay matud pa dako na kining tabang sa mga ginikanan ilabi na sa mga walay kakayahan nga magpa-regular check-up sa ilang mga anak. Samtang nanawagan sab ang kawani sa City Health Office sa mga ginikanan sa sunod na barangay nga ilang bisitahon nga mo-partisipar sa maong aktibidad. For The Rock News and Current Affairs, this is Leudine Rogador reporting. Kahi ay! The Rock Radio News and Information.